Mandawi City College nga ginuma ni Dr. Paulus Cañete pabilin nga mag-operate taliwa sa kamanduan sa Commission on Higher Education o CHED. Naglaraw ang tagduma nga mudangup sa Korte Suprema. Kabahin silang kaso. Ang detalye ni Nico Sereno. Karong adlaw lang nadawat ni Dr. Paulus Cañete ang desisyon sa Court of Appeals sa kaso sa ilang eskwelahan. Nunot kini sa naunang kamanduan sa Commission on Higher Education nga wala mag-ila sa Mandawi City College nga iyang giduma. Tun-an pa ni Cañete o sa iyang mga abogado ang sunod nila nga lakang. Hayan magsumiter sila og motion for reconsideration gumikan sa desisyon nga dili paborable sa eskwelahan. Suma pa, mamahimo pa gani sila nga mudangop sa Supreme Court. May procedure, human sa desisyon, among mahimo pa may motion for recon. What if in the motion for reconsideration reverse? Karong bag-o, ang chairman sa CHED mipahinumdum nga ang mga graduates sa MCC ubos ni Cañete wala tugti nga makakuha og board examinations. Apan pasabot ni Cañete, ang ilang mga estudyante mas naghuna-huna pa sa panarbaho inay sa pagtake sa board exam. Duha sa napo ka mga kurso sa MCC ang nagkinahanglan og board exam, education ug criminology. Ang pag-take og board ilala sa nang set aside ang ilang paghuman sa ilahang course no nga education o criminology. Anyways, makakita man sila og trabaho after graduating from college. Iyang giklaro nga mag-operate ang eskwelahan hangtod nga walay court order with finality. Ang campus sa MCC nga giduma ni Cañete ang naa mahimutang sa Barangay Basak. Moabot sa 2,000 ang ilang estudyante. With finality. Yeah, he has to get a writ of execution. Oh, para niya ang akong baruganan kung na kung magpakita na niya nako, I will abide by the law. Pero until when siya makapakita nako, mupadayon ang akong operation. Ang existing nga Mandawi City College nga anaa mahimutang sa Mandawi Sports and Cultural Complex mao ang giila sa CHED. Sila sab ang gisuportaan sa Mandawi City Government. Managlahi og dili konektado ang maong MCC sa eskwelahan nga giduma ni Cañete. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.